Hiruntos unong kagalon nga tubig gikan ni Mirasol Gilaw. Ato silang tagaan masipang patpat sa ilang pagkamanggiatagon. Pahibalo, karong Oktubre 18, ugma pohon, adlaw Lunes, ang Vicarial Meeting sa Vicariato sa Santissima Trinidad, uban sa atong Obispo Most Reverend Patrick Daniel Y. Parcon, DD, ipahigayon din sa atong parokya. Magsugod ang maong meeting sa may alauna sa hapon, hangtod sa alas 5 sa hapon. Sanglit kita maihos sa maong meeting, magandang kitag snacks o early dinner para sa atong mga bisitang mga kaparian uban sa atong obispo. Panginaot kita nga adunay mohatag o pang-snack, mga tutan o drinks para atong ikanin kanila sa inyong tuman sa mangyatagon o kamamaluy-luyon. Ang Diyos magbalos sa inyong kamaabi-abihon, pinagi sa paghatag o daghang pang mga grasya o mga panalangin. Ang atong isang parokya, padayon nga nakinahanglan sa inyong suporta alang sa atong bagong sound system. Daghang salamat sa inyong walay puwas nga tabang. Ang ato sa mga frontliners nakinahanglan og mga alcohol. Pasalamat sa atong mga kaigsunan nga naghilo sa palibot sa simbahan. Ang mga himno sunod Sabado mao ang katikista. Karong Oktubre pagkasalogon ang bulan sa Rosario. Kada adlaw adunay cluster nga mag-assign nga maoy mo lead sa Rosario ana sa simbahan. Magsugod ang Rosario sa alas 5 sa buntag o pagasundan sa Santos nga misa. Karong Oktubre 21 Miyerkules mao ang June 3 Cluster 3 care of Eulalia Rosales sa may alas 4 sa hapon. Pagka Oktubre 22, Huwebes, June 3, care of Marilyn Lumagad and Angie Chavez. Pagka Oktubre 23, Biyernes, June 3, Cluster 6, care of Alicia Pungasig. Pagka Oktubre 24, Sabado, Legion of Mary, care of Vicky Gonzalez. Pagka Oktubre 25, Domingo, June 3, Cluster 7 and 8, care of Rosemary Bernito. So katong akong basta ganiha ang sulat sa CBCP naging pirmahan ni Archbishop Romulo Balyes nga nasa ato ang isidurya no akong giapil aron nga mabasa-basa nato no kining kabahin lagi sa maong bukas karong adlaw gyud sa atong pagpangandam sa umabot nga sinudo gathering dito sa maong sentro sa ato ang Universal Church ang Vatican dito sa Roma. So, pinapunta nga ito masaktan kini, makatabang pa, labi na sa itong mga pag-ampo, nga gayon ang tumong tinguha sa itong Santo Papa, ining pagpahigayon pohon sa sinudo, sa itong sama na sa protocol karon sa ito ang gobyerno, no? Ato Santo Papa gani, nagpabakuna man, no? So, manasya, kanaring ipagtapos sa kitawag o herd community, kinanglan ko lumabot o 70% nga bakunado na murag gamay nga normal na kuno ang may tabo. So manginaot lang ko no sa ingon mo pagmimutog so mamigutag pabakuna di man nauaw siguro ako ni Dakson sa gisulti sa atong gobyerno nga ato pong Santo Papa nga nag-encourage ko nato na magpa-bakuna no? Kaysa Italy o mga lugar nga bakunado na ang kasagarang mga tao mura magkuha na ko wala ganit ko na face mask upat no unang mutuman ang putas unsay gilagda ba unsay kuan sangatanan ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Mahalad ang Santos nga Misa, dalho nato ang gugma o kalinaw ni Kristo.